Anya laki din! Ay, nahaw. Nagmayatan ay ate aguldag. Nang runa no kastoy akal-kalpasan nangal daw. Nga uray la tinuno nga okra. Na idumudum iti naperasan adigot buguong apadas. Tinkam-kamat iti kilab. Ay no, kimasan ay ako. Ay, awan pa pa na. Madamdama kita napapanak. Hanggang agbuyatak tupay Sige nga rod. Isaram to nga rodin ata da papanak. Sige, sige. Dangan min awag itay ni Kumari Dalen. Mapanda makilamay ije puniraria. Mapanak man may. Ne. Kahit mo asawan, adaman na tayo. Ada kabagyan da nga imawag kan kwa na. Natay ti kapidwada. Kastaya. Ay, bakit? Si kakit di man. Uray di mo kabagyan, pagtatak ko na mapakilamayan. Na, apay aya. Awan mo't ar-aramidag dito'y balay. Di nakmut makipag-rik na itinatayan akaaruba. Pambaran ang makibinggaw. Kahit, damat la pakibinggaw. Dapay mo ipitag adwa gasot na pisos ditay. Upata karday jayan. Dapay mo ilagay mo kwartam. Inan ano saklakit tinang ituntunon iti okraan ng aldawanan. Ni uray sardinas la kumating ka ginatang mait. Nagreklamo ka manay. Hindi mas mumulya nagalis asindap. Kapilitan nun Nagadwa reklamo. Sana balay. Adan tumantay pensyuntaan. Ay, kasla awamot lat gunggunang agpimpensyon ta. Nagbit mo ta maibos. Gastador ka mo nga may. Na, Tila magagatang mo no maka-withdraw ka. siyempre mo't enjoyin ati pensyon. Nay, mapanakon. Makaamukan to namang isira dito'y balay. Tala, manaktak ka mo. Anyan ni Suray. Manaktakak ka no. Awan lat di pa kabasbaso na. Anyan lakit din aya. Bitlaeng, umayeng. Bitlaeng kunak. Ay, kunak lang nung makainanaakwit sa bayan mo arak. Ay, sino nga tayo dito eh. Na, Hello, Tata. Ada ka din ni Nana Suray? holy cow. Ay, na. Pakayang ay isti pakawan ng mapo. Napututan ti blouse na. Holy cow talaga. Agtutunal tinaaritusan apusig na. Sakit. Ay, wow. Abot ti pek shorts na. Hala ni Tata. Ay, no. Uday apa nang mulagat yung iti pusag kon? Ay, Kunak? Oh. Ada ka din ni Nana Suray? Karurwar na. Napanijay punirarya. Ang, asino ka itayan? Hala ni Tata gudumat. Nalipatan da kon? Kat no siyak ti apo ko ni bakat mga agkabaw. Nga inang ni inang ko atukwa, di ta sityo nagkayangan. Ha? Siyak ta ibagbagada ako rang iti binting. Malipatan da kon? Malagip kan sa ngagpaisaw. Anyat masapol mo ayakin ni Nanam Asuray. Aguray. Anyat nagan mo itayan. Siyak ni Charmy. Ada ko ba importante nga ibagak kini Nana Suray? Napatag-abanag. Kadyak maitantanan. Masapo na maibagak itangal daw. Na. Saan ang maipabigat na ito yun? Ne. Apay nga gluwa ka mutin nga Charmay.
tanadagsan ang problema. Kakabaulanon abaklayon daytoy, na nakadagdag sunon. Ha? Ay, anya nga min dayta ay ibagam kanyak. Nagtalawak kami ni balay mi. Na pinagkaykay-saan dakdag iti kabalay ko. Inrurumandak. Kanayon dak nga apaon dagiti iipag ko. Kanuray dagiti kakabsat ko. Awan pa nang sakit na kanyak. Kasta? Kaasi kamot niya rod, Talaga nakakaasi ako niti pampamayanda. So nga umayak ko magpresenta, nga agbalin ababaunan nyo. Agaplayak lang nga nakatulong. Tapumanaw ako ni balay mi. Aha, apag isaw, nagteksan ni Nanam Suray. Paumay ka nun. Ang umunag ka pa'y, tagsarita ta na sayaat. Siya kunti kasarita. Tay bagakton kini Nanam Suray. Ay, iwan, kagawad dulpo. Ti amok ka, ti may dito'y barangay hall, jay apok, nga dako kuhatit na. Agsapsapol ngamin, iti pasusuin na. Nay. Anya, at ako kuatit yapo ko yo. Ani ka di share mi ti kunaya? Ay, iwan, adako kuhatit day. Ay, sana madlaw, ta nagseksay. Awan, nakita ko ni Sherme. Nakasyor si Tim Mulal. Pictures ko na rin sa niya isuot na itay. Ay, naglakati pa nagpakpakarawan ano ko. Ay, sus. Agawa mo tanda di ba? Ay, amaw, kagawad. Kinartib na pinututan amin ablusa na. Ha? Isungag paparang di pusag na ating munal. Agpay sumot Wan. Ngam, ay, mangibabain mo't nga rodan. Iswasap sa pulak ta pagawidak. Niyalaki. Di kayang balayo ti tinurong di bebero kanda manang tukwa kanina umang. Wine, kagawad dulpo. Ni Charmay. Agap-apply nga ro da babaunayn. Aya. Di adanton babaunan niya. Amok saan akayat ni Nana Masuray. Iso nga numabalain. Alaang lang iti balayo. Anya. Di ka nagreklamo. Ijay pa'y labalayo ti pagyanan na. Tanay ka asimahit. Kagawad! Adaytan. Si Murot Gayamay. Umay ka, Charmay. Ta kasauman ni Kagawad Dulpaw. Ay, agdiretso akla ko balay-dan. Ngam napanunod ko, nga mga noanda dito barangay hall. Nay, tata, ipasubudak sa amatin. Mo yung awan ni bakit ka. Shh! Ijay na pa'y labalayo, Ta ay work pa'y ni Nanam Suray. Barang kayat na nga ayaban ni Jay Balay Mintaw. Ay, apay ngay. Jay balayo ti tinurong dahi ta asiksi. Apay nga, ipasay mo kanya ko, nyalaki. Makaamu ka pa'y lakin ko na. Agap-apply nga rod akatulong. Awan ni bakit kao. Aya. Iso nga ikuyog mo to ijibalayon, Kagawad. Uray may sakla akamang tilupon taga-pamayapa dito barangay tayo. Kaslamandaran kaitan, Kagawad. So, pasensyakan, Ay, kwa tata. Nyelak! Ay. Makamukan kan kwa na, Kagawad. Nay. Salbag na, sexy ti insik kawil na dita. Ay, Kagawad. Ipasirip nan sa mo pati data aputan nan. Tata. Jay kwa. Mapanakon. Makaamukan dita sexy. Kagawad Dulpo, Tata. Mabit lang. Ano? Ay. Di na kun kaskaso. Nyalaki dito na alakay. Ay. Por Diyos, por santo. Ni.
Nakaturog samot na nakatugawag. Sabay, nakasikawil ka. Ay, apo, pakawanan na. Ay, pagbasulan tayo din sang bahay ni Tata Gudo. Wala. Di ka nagsangit, Charmy, basang. Sige. Siyak ni makaamukin ka. No, saan nakatulungan ni Kagawad Dulpo. O sige. Siya kung timang tulungkin ka. Umay kay di balay, main. Tana imbag lang at nakatulungan ni Nanam Suray kadagiti trabaho iti balay, ha? Paiso, tatagudo. Wen. Sige, siya kung timangalakin ka. Ta kaasi ka, may. Ang yaman ak tata. Nagsaya at kayo talaga. Nagtulong kayo. Nasa umon, Charmy. Talaga naasi akadagiti sexy akasken ka, ha? Saan kayong agang-angaw, tata? Ne, saan nga oras ti ang angaw ita? O may kakit din. Sumurot ka ni Jibalay May. Santa ka sa pulan ti baba unay. Adya ti pang sweldo ta. Katagi kurangin tanto pa ijay kakaiso na apensyon ta. Bakit? Senior citizen tan. Saan ta unay nga agbanog? Uray, ta saan ka no apasweldoan? Basta mangan ken maturog lang diti balay. Ibilang tan, asaan asab sa balay. Ay apaw, nagadon ti imbagab. Adya kinunab. Libre. Wen ka no nga road, saan apasweldoan? Basta da ka no pagturugan ken pakipanganan na ayos day jayan. Malagip ko dayjay ababa ay lakay. Garamping at dayjay. Ha? Ay, agpapapansin no makakita iti lalaki. Anya lakit din aya. Uray anya ditan basta da libre babaunan tan. Maasya nakin ko na bakit. Numabalin jak kayat mabambanog ka. Para ken kada ito'y dongo. Aho! Teko nam ki ide. Agim pupogi ka manay. Ha? Anya nga ginpupogi ako na mic. Wumbay! Hoy, Mr. Gudo Gidigit. Na Laklakayudan ka. Nusubliam ti kinalaing mo nga aggidigid. Anagim popogi idi ka bang banguram. Panawan ka. anya lakit din aya dungo. Awan day jayan. Kan may isa, maasan ka kadimot iti ubing. Nungay makasalaw iti mangipadigken ko na dita. Di ka kadi makonsensya. Ha? Nene. Galuwad ka gudaw, amok-mo't kay ti agtay-tayag di ta utak mo. Anya kalakit din aya. At daaya matikasta Amamukan gudaw. Saan lakit di ang makalibas dagijay nagbubunas alup-lup po ka na kita mulagat mo. Anya lakit din aya bakit. Gagangay laday giant Tatagudo. Ato hindi pinaplantsayo a pantalon nyo. Kantoy polo yun. Oy, thank you, Charms. Nga mo tawag yung kanya kon, Charms. Kasla, charming. Uy, talaga mata charming ka. At adakas la mabaybayon ti barukong ko kadagay tangay bagbagayo. Anya akas lang mabaybayaw. Agkaba-kabaak. Ang mga no, tukmaan na. Ha? Ay,
Ay, apaw. Uray la, aganda pa na kita. Lup-lupaw. Ay, Ay. ay. Itala amadlaw ko. Ati, anya, Miss Charms. Duling kayo gayam? Ay, dahil matak. Ay, saan? Sa anak aduleng? Ay, kung naklaki, dinuduling kayo. Saan kayo matgayam aduling? Oh, alaan yung dagiti plinansyak abado yo. Thank you, manen. Ay, na. Oy. Oh, nagmayat ti pan nakaplansyada, Charms. Charms manen. Oh, di mo ka di kayat? Shortcut nga ro tinagad mo Charme ti awag ko ken ka. Charms. Na. Kapayay. Kurang sa mo ti ramay mo. Ay, nadlaw yun apo kulak. Pukul ka aya, Charms. Katuan. Itala madlaw yo apo kul tikikit ti kanawan ko. Day. Wanyag paisaw. Itala amadlaw ko aguray ka, ha? Anya itayin ti apelidom? Saan aya Pokilariaw? Wan tata. Kasla po. Wan. Kasla ko Na. Mayat may bagay gayam ken kati apelidom dita kinasiksem. Yay! Ang amnay. Di mo kumapanunutan nga uyawain no katkatawak ti apelidom. Marayawak lang. Talaga nagsiksika. Sigo da na seksiak idi ubingak pay. Masurunda inang kanya. Kastaya. Aldaw matgaya man. Rumuarak pa'y tatago do. Papanamon ngay. Inak man nagpakuko. Namursangan dagiti kuko. Ikandak man kiti di pagpakuko. Ay, wala. Mabitla ay. Nga laki ti bulsa ka. Naito na 1, 2, 3, 4, 5. Alam to 5 gasot na pisos. Gumatang kan tumat yan iti ice cream mo. Ay, thank you Kiss man tata. Opa. Uy, no, ay na. Oops, opa. Pero arako po na. Ay, babay yo. Ay, napaday. Ay, sayang. Dandanay na. Ang nagsiglatan. Ang sayang. Taping-ping laang. Ay, jaklakit napakadaan ta. Lips to lips kumakan. Langit din na yan. Aday ta. Wow! Kita, di bagbagay mo ti incutex ko, di ta kukom sexy. Talaga? Thank you Believe back. Naglaklakay ka. Nagbakbakat kan iti kastoy at trabaho. Champion pa ila ti trabaho ma beautician. Ato yung tibayad ko. Oy, wait. Kurang na ito'y Kurang tabilang. Oy, kurang ti 10 pesos. Husto lang, dayta. Tawar ko na mo ti 10 pesos. Discount ko matanan. No. Sana mabalin. Awan saritant discount. Tawar ko nga, Rod. Discount ang matanan. Hay! Awan dita discount ko nakmanen. Apay akasta. Awan pa'y konsiderasyon mo. Sikaw man lati kasta. Kadagiti na daw mamang daldalos iti kukok. Katmang tada iti discount. Sikamat dun. Barat kamat abakla. Anya? Kaya no si kati barat? Isong agbayad kan? Ay,
Ibabawit nga rodan to'y manicure ko nung di ka mang discount ha. Ha? Mudtoy day taasiton. Tay katakon tin Cutex mo, tadyak bayadanan. Na, hoy! Naglaing ka, nukas takid din ti aramidam? Ha! Mangted ka iti discount? Wano, jak agbayad. Ay, samantong! Malala, alaman lang yan. Yawat mong tabayad mo. Jack, tumaulitan ti mangkukuken ka, pwe? Jak to, matin maulit ti umay agpakukukan ka. Danga! Di kan ba kapaglibak gudo? Nagbatad ti mapalpaliiw ko nga agim popogi ka manay. Anya, Anya, bakay? pagawid man, dayjay nga ampag! Ay na, mawatam ko malatan tada medyo na. Basta pagawid man! Na. Ha! Nalaki din na ya. Aday. Ala, uwanan. Ngamlabak pa'y dagiti binalkot ko, badbado yo. Aha! Adda ka dita? Pumanaw ako ni Tibalayo. Tawag mo't na sweldo. Ko. Bye-bye! Nay. Aglaba ka pa yung arot Charmay! Labak, iji balay men! Na. Ay, bayabo na pumanaw, gudaw. Dagita mo lagat mo, sulikan kan sanam. Anya kalakit din, aya bakit? Call of nature laeng maigdungaw. Ada ako nito eh. Wagwagan mo nito natupar ko. Slightlyos! Segunda mano, badbado! Ne. Naglalaka! Umatang kayo! Mayat man tinasumok ni Sherme at trabaho. Naglakla ko matang dito tsindahan. Mayat at itawagwagan tayo na. Adayo ano sa isaya dayta ngam tiyak katulong asa na paswilduan. Ni nakita na ko ngam. Apa ya timalikot. Ni isnabiran sa mo tidangga. No pansin. Tasaok ko man san man langin. Ay, suray. Ay, di nagkuyo rin, suray. Nay. Damot inaumang na na suray ti agin ginuyod. Ni apayan. Ay, apayan inaumang na nasuray. Agin ginuyod kayo mal. Unak nga ito doon na ti ayan ni Charme. Adda ka no ka dito tsindan. Dito! Umatang kayo! Na. Ah. Nanay. Aha! Dayjay gaya ma. Charme! Ay, susapo. Na. Nay. Ah. Ang bangka! Kinakaw mo amin na badbado may ilakla ko mo dito'y wagwagan. Nay. Ay, Kuwan! niraitan. Pagabdurak iti sweldo ang nagkatulong! Suray! Bakay? Hindi ka mo Sasapo. agis kang dalawa, tito'y tsindaan. Kakasay ko yan. Ay, pumanaw ka dito, isi kaalaklak ka. Na. May sakamot nga agim popogay! Susapo. Ah! Nay. Kakunsabos mumot da ito nga ampang! Na. Ah. Pailakla kum dagito'y badaw. Sos, nalpasay. Saan mo't Bagkita talaga na. Madinada. Ay, woy. Ay. Badok mo't dagitan nakahanger ditan. Oh, makita? Wan! No. Ilakok pa singiro ko ti sweldo. Sos. Ah? Ana. Sildo na ka no. Na ito yung tibanag, ti panagim popogim Nalpas ka. gudaw! Ay. Agsidatan! Ay anya lakit din tungo. Ay isa na. Di kan makasarak iti napugpoging am siya. Na pugi it kodam! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din, insurat ni Flora May. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Amoy lang arudan na nagalsam na itakilikiliyo ang ay una yan. Angutan nyo pa ilaang nanang. Ako man kita ito'y kilik-kilik doon na bang dumatla ang banta. Ay, pakpakawan nanang. Sapay kasla, kabakiran na itakilikiliyo. Nakita nyo man na nagpuskol, tiruot na. Kaman ko di alam tayo panabas taro utam to'y kilik-kilik. Nagrabo ng agpaisaw. Pagumukan pa yun ti karasahan. Ay, madyak. Nagalsam na itakilikiliyo. Makaulaw. Ano, di mo kayat? Di ko sinak mga raod. Anya. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Apay ngay asak ti mang digusken ka. Ket manugang naklaeng. Nilangan riming asawa ti mang digusken ka, ta isot anak mo. Ano, di mo kayat na di ko sinak bantahor. Siko ganak malaangay. Nanang! Umay kan bantahor. Umay kan. Saan, manjak nanang. Tila'y magbangayaw. Ay, manjak ka talaga! Ay, kasta ti bagaging katikatuga, pare Bandor. Huwag nga rod, pari Rufino. Agasam. Takayat nakit din tagpasikog kanyak. Sumayot pa'y lang matabakbakitan. Agkabawon ti katugagan, pare Bandor. Ay, Di nan amo ti sasawon na. Pasinsyam latan, niya tagpasikog mo tin. no kayat mo disikan ti mang sikog paray. Nga mamom, Oh, makabannog ang awiran ti bakit akasken ko na. na. Nagkulay. Ay, Kakaiwarapay ti usara na iji unag ti balay. kasta ka di pare. Ay, wan! Sakma nga ro ti kanayon ang mangisim pa kadag iti usar na. Tama kumikumot ni Remy di chindan nga glaklako iti ikan. Ay, kasi kamad nga rod no kasta pare Bandor. Ay, talaga, pari Rufino. Sakpayan ti manglaba kadag iti mureng na. Agraman pantina. Anya! Ay, so apakasim pare. Sikan ti mang sikog ken kwa na. Anya lakit din. Anyat ar-aramidam di tibalay nanang. Nagado tilamok ditoy. Adaor oraya kremay anak kao. Asido, ti urayin yo, kunak nanang. Kor oraya kiti pang sikog kanyak. Anya, di yumanan amo ti sasawin yo. Agawid kayo kit din ni balay nanang. Ay, manjak. Anya lakit din ni nanang. Nagpudo, tito'y nagtugawan yo. Maksatan na, dahi tako dilyo. Wanti aramida, kaya nagtibalay, remay. May mayas ditoy. Saboy-boyak dagiti babaro nga aglabas. Anya, Ay, mapagkalatan iti papanab. Labasan naklan dito'y nagtugawak. Nakayat ko pa itagparir ka nagsapol iti papa. ay, agsapol kayo pa ilang iti papa. Kat bakbakatan kayo lang harudan. Nanang, na mag-aanun dayta. Di ko sakitila na sinyaw. Tapno nagales. Yay! Ikamot ti malabsak ti di parangan. Na nasuleng. Nag-isim-isim ka pa eh. Papa na, Rufino. Agawid ako na. Nata ka di ibagam kanya. Kayat mo ti kwarta. Ay! Kayat ko Daya tao di na kay di kwarta. Abay, ikandak ka di kwarta. Awon, ikan ka ti kwarta. Basta si ko ganak. Kayat mo ti agpasikog kanya kat abdan asawak na nasuling. Ay, ag-share kami. Saan mabalin? Mangsapol ka lang iti sa bali alalaki. Saan ako nga available? Tikan ko na dangarod. Ikan ka iti 30 pesos. Kayat mau. Ay! Manjak. 50. Manjak na nasuling. Ha? Uray bayadan na kiti milyon. Imposible mapasamak na ita. Ay, imot ka Rufino. Ikan ka lang aron iti kwarta madi ka pa'y. Pa-importante ka
Nagpangit ka, naglaan ka mo karoon na lalaki. Hindi. Nyalagid din na nasuling. Uyawan nakpay mat. Nagwapo akmat ti pa nagkita ka di magikot. Gwapo ka Hindi saan ka orso ti tao. Anya. Anyat birbirukan nyo, nanang. Irwar mo banda tayo pantek. Antor. Makaw ng takaw. Tatakaw ka iti pantek aya. Ay, anya lakid din ni nanang aya. Sa anak nagtatakaw iti pantay. Anong ka iti pantiyaw? Ayawan pantek. Uri kita Ay sos, ay por Diyos. Papaingin ngayon luka isyo day tapaldayaw. Awan mo't nagpaiso ti pantiyaw. Sungay irwar mo tayo pantek. Kalbo. Nagpantiyak sa dapapanak. Anya lakid din ni nanang. Ay, nakita ko na itababungan nyo. Ay, sakpay ti babain. Manugang naklaang nanang. Hindi di kapay lang. Bantol. Ay, kalbo. Kayat mo madla makita. Amukmut kita si katinangalay di pantek. Ay, saan ko naklangarudan, nanang? Pangipanak kumangit ti pantiyaw. Ay, anyat na mukay. Ang mga noy bulbulsan. Irwag daw. Anya! Ay, agasan. Tapabasulan na pa yan ang alay iti pantina. Pay, ibulbulsak ka raw. Ha? Anya lakit din ni nanang. Nagadumot ti pantinay di aparador. Ngam apay ngagsapul pay laeng. Talagang agkabawan ni nanang Remy bakit. Sakpa yun ti makabasol no kwa. Ano samlatan ni nanang ko, Bantor? Bakit launa yan? Di nan amo ti bagpagana. Ngarod Aguray ka. Anya nga tano saklang ti mapanaglako iti ikan iti tsindaan. Tasikan ti mga iwan kan kuana. Si kalat ta alakay. No kayat mo. Si kan ti mapanaglako iti ikan inton bigat. Tapno makainanakamot ang mga aywan kininanang ko. Ay, uwid man bakit. Siyakon, ti aglako iti ikan inton biga. Napananday babao nandito'y balay, Rime. Sino ang babao na nasasawan yun, nanang? Yay dong reta lalaki, kan kaslakalyo ti rupa na. Anya lakit din ni nanang. Ni kadibantor nga asawa, tinakdakamatin niyo. Ay, asawam ka di, day alalaki. Wan, nanang. Asawak ni Bantor. Kaanaw. Nabayagan Naadaan kami pa yan, itinagado nga apaw. Talaga napigsa ti kabaw yun. Adon ti malipatan yaw. No daduma pari Rupinaw, limpyo mo't asumong bat ni katuganga. Ang no daduma, ay agkakanat dagiti ibagbagana. Ha? No jakla katugangan ay nabayagan na pinagtalaw ko. Ay. Dayta ti di mo raramidan. Tapay. Laglagi pam. Balay na ti pagnanaadan nyo kan Reming asawam. Ay, wunan niya. Wunan niya. San mo basta mapapanaw ti katugangam, pari Bantor? Isung ano sa nyo latan ti ugali, ti bakit ngagkabaw? Ay, ket winlatan aparay. Ang kinapudno na makabannog mo ti mga iwan no daduma. Pabasulan nakpay ano at damapukaw nga usar na. No jakla pang panunutan ni Remy nga asawak. Nabayagay na nagtalawak. Ay, anyalagit din. Dito, ti kwarta, Reme, anak ko. Idulin mo dayta. San mo nga gasgastos, Juan? Ya, ipagarup ng samot na nasyak ni Auntie Reme. Kwarta mo ti padpadulin na kanyak.
Agluto ka man kaditi ka nun sayaw, tanay. Mabisina ka hon. Ay, san asyak ni Auntie Remy apong suling? Sak dito, ni sini ka bagyan yaw. Ay, saan na si ka ni Remy nga anak ko ay Ina, ni apong suling. Kan, saan dito iti balayo, apong? Balay ko to'y naturong yaw. Anya, Anya kay lakit din. Awatan niyo to'y kwartang intadyo kanya, kisubli ka apong. Saan na rumbang asyak ti panginutan yaw? Nakalipat kayo manan. Impagarok ni apong suling asyak ni Auntie Reme ang kalbantor. Oh, dahito ti kwartang hintid na kanya. Apay nga dito akwarta, Zeni. Ipapadulin na mat. Imbagak nga laan na matlaan kanya. Kinlaat mo tapimanawan. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Talaga nakaron ti kabaw na. Sa bali pa yun na balay ti pagawidan na. Wen nga rod ang galbantor. Ijagat balay min din na panan na. Ay, ngarod Ang agyaman na kasi na Itad ko kiniremi dito akwarta. Ken ipakaamok ken kwa na. Ako markaron ti kabaw ti inana. Itay payasap sa pulak ni nanang. Madanagan akon bantor. Kat no dalayang itay dito balay nga kapkap Napanan na ngarudan ngay. Sinapol ko amin ang aposible apapanan na. Gamawan lata. Sapay ko markaron ti kabaw na. Ala, tulungan ka mapanmang sapol ken kwa na. Makapadanag mat ngagpaiso da di abakay. Sumikngitay. Ang di pa ila nagawid dito balay. Asinaw, ti isap sa pulang tatabantawr. Itay ka pa ya pumanag na dito ka natingan na. Ni katugangak man, Raul Barok. Amangan kunak no naisarong dito kanatingan. Amalumay, saan pa anagawid? Nakita kita ya nagpalaod, tatabantawr. Nalabit ang nagawid doon. Anya? Naggapumo di tamyanan ni Apong Suling. At dapat, imot na plastic bag. Kunak lakit di no mapukpukawan ti katugangak. Itay kami pa amang sapsapul ken kwa na. Tinasayaat, surutin nyo lang ang ditalaod, tatabantawr. Nakitak lang kita nagturong dita. Ay, uwain Raul. Ket agyaman akmanay. Agyamanak. Ay nakawid mo't lang ang dito'y balay ni nanang. Awan ti dakas ang napasamak ken kwa na. Kahit imbaganakin ka, no sa dino tinapanan na. Napan ka no iti ayan nagiti kakabagyan, may. Isu amalaman na nagawid. Nay, bagman ta nasurutan na pa'y tinagawid. Wan nga rod lakay, no daduma, napigsa ti kabaw na. No daduma, limpyo matigaraw na. Nasaya at tisungbat na. Ala, hingkaya banay, tamang rabi itayon, Remy bakay. Itay pa'y anay dasar ijay lamisaan ti pangrabyan tayo. Wan lakay. Nakaturog matan ni nanang. Riingak tamangan kami. Danang, agriing kayo tamang rabi tayo pay. Awan karga ti tiyan yaw. Apay nga ita saan batin nga agriing? Ay, Diyos ko! Saan batin nga gangangos ni nanang? Ay, nanang ko ay Apay, pinanawan na kami matan. Kasano kami laangan kinibantor aya? Ay, nanang ko aya! Ay, sanak pa na tayo, di na kumandungawan. Saan kayo anatay, nanang? Sino tinakibaga na tayo kaon? Salbag, agin ni nanaklaan. Tanaban no ka nagdag na itay.
Ay, agyaman ang kunaklakit din no natay kayo, nanang. Ay, da kaya't amatay kayo. Sanak pa'y amatay. Mabayag mapasamak dita. Makiasawak pa'y iti 5. Anya? Ay, anya lakit din ni nanang. Day tamadan, ti bagayo kanyak. Kaya't yu pa'y ayati makiasawa, kat bakbaketan kayo lang arudan. Isa po lang nakmangkidi iti mangsikog kanya kremay. Anya? Uray lakay ditan, basta kabalan na pa iti agdigi-digay. Kaya't kulat ta, anak ka. What? Na, ay una yan. Apay nga, mismo kayo latan dito kusina, nanang. Katnaban yung mat dito. Ay isa na ba nyo dito'y nanang? Kusina dito'y, dito'y tayo nga glutluto. Ay sus, nay, nagangsagan na dito'y kusina. Kunak no banyo dito. Iso nga, mismo aklatan na. Ay, anya lakit din na yan ni nanang. Kumpor milatan ti pag-is-isbuan niyaw. Ay, yala anak ban dito sa pinkaw tanay. Naisbak ba yan to sa pinkaw? Ay, mabitlag nanang. Urayin da kung dito'y, tainak mangalay ti sa pinyaw. Ipanda ka iti ospital, nanang. Ipa-check up da ka iti doktor. 1. Apay nga ipatsikap da katawan mo sakit ka. Da kayo kan bantaw nga asawam ti agpatsikap iti doktor. Tada bagbag titiyaw. Anya lakit din ni nanang. Da kayo ti rumbang agpakita iti doktor. Tanay, kumarkaron ti kabaw yo. Adoon ti malipatan yo. Saan anormal ti aramiden yo? Kaya't mau taaga pa ta. Ha? Apay ko mga agapat ngay nanang. Manjak nga rod kumaakaya ti mapanidya doktor. Tawan mo't sakit ka. Kansanak nga kabaw. Ibagbagak lang nga rodan, amapan kayo agpa-check up iti doktor, nanang. Apay aya nga ipacheck up da katawan sakit ka. Umarkaro nga minan ti kabaw yo. Sino ti kabaw rimay? Da kayo, nanang. Agkabaw kayo. Ay, sana sakti mapanagpacheck up. Tawan sakit ka. Awan. Ay, makabannog ti makisarita ka da kayo, nanang. Paulit-ulitan ti bagbagayaw. Ay, sana sakti pa ulit-ulit rimay. Sika, ti pa ulit-ulit. Mala, agrobot kayo, tamapan tayo di ospital. Agpa-check up kayo, nanang. Apay aya nga ipacheck up da katawan sakit ko kunak maday. Agkabaw kayo nga rodan. Ay, sana kakabaw. Da kayo nga kasawa, tinumbang agpacheck up. Ay, Houston! Paulit-ulit tayo, nanang. Awan papanan ti saritaan tayo. Agsakit la ti ulok kada kayo. Nakay, apay nga sakit tao lang. Gapo ta nagrigat kayo kasarsarita, nanang. Sino tinarigat na kasarsarita, Rime? Ay na! Jak amon ti bagak. Kaya't konti agsagit, nanang. Mabagtitak at talagan. Ay, si kamot ti agbagtit ka, Rime. Ito asika, tinumba nga ipacheck up ka. Anya? Ma'am Rupinaw, kayat ko ni Banto, ramanugang ka. Nagsingput dayjay. Amunak nga si Kaswan, nga oray bakbakitan ako. Na, ipagarup na tayo asak ni Pari Rupino. Saadan ang makailasin ni nanang. Nakaron ti kabaw na. Ay, Ma'am Rupinaw. Oray naglaad ni Bantaw ramanugang ka. Tanagagay. Awan ti maibagak. Na, laad ko na namutan kanya. Inagloko na ba kay? Ay, inton matayak.
isurot ko to ni Bantaur, iti tanim kao. Tagkuyog kami ni di kampusan tao. Na. Ay, una yan. Pagkakanatan ti ibagbagana. Ay, Pagkintayagak pa yan. ay, agawid ako ng Rufino. Abang ano, sapsapulin akong dagiti agasawa. Kung tandak tumanain, nakaon. Mabiit lang, nanang. Mabiit lang. Ah. Papanad nyo ngay. Di kayo pumampanaw at dito'y nga ron ti balayaw. Siyak ni Bantaur a manugang yaw. Awan dito'y ni Pari Rupinaw. Adayo at ibalay na dito'y. Ay, ulbud ka. Pagbalinan nakpo yan ngawan na muna. Ibagbagam kita na si Kaniban Taur. Ay, una yan. Inakaw. Kahit ko tagdigo si Jay swimming pool ni balay may. Awam mat swimming pool dito'y balay. Ay, anya lakit din. Ayan ni nanang. Kasta ka diti imbagakan kanina ng Bantaur. Wain bakit? Masyadak kininanang. Gapo ka dagiti imbalikas na. Kayat nakano amanugang nga uray naglaadak. Aniya, Wain bakit? Impagarup na pay asyak ni Pari Rupino akasarsarita na. Ay talaga asaanan ang makailasing. masyadak mo't kininanang. Lakaro at talagaan ti panagkabaw na. Inamot nga rod kaya ti mapan iti doktor tapno agpa-check up. Awanan ti maaramidan tapay, Remy bakit? Gagangayan ti kasken ko na bakit nga agkabaw. Amumatan ti kastangog ugali da, sana ya. Sa pulin niya man tayo sa pingkaw. Na- Mapukpukaw. Ha! Ay, nakalabos matan ni nanang nga masidag ka na tabakan. Ay, sos nanang. Nag-alas ti itsura yun, nakalabos. Masla kay laubing abasay amagmag na. Awan sa pingkaw nga raw. Kanya lakit din. Sige, anusan talatan na ti agawir iti agkabaw na bakit? Ay, Anya pa'y ngay nga rod lakay. Ay, anya lakit din aya. Mala, mabait lang nanang. Inak mangala, iti sa pinyo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Imbag man ta pinalubusan na kanisilang nga asawam nga umay dumaray dito'y kasaran para Andres. awan ti maaramidan naan, no sakti agpakada, pare Gregor. Lintag ti tunggal ibalikas ko. Kanamom, siyak! Siyak ti ari iti pagtaengan mi. Kaya't mo asawan? Masurot amin nga ibagam kinisilang nga asawam? Pudnutan ako ng pare. That is true. Po, Kan saan lada ito? At the rules and regulation ko iti balay mi. ha? Una! Asto yun At dati oras iti panaglaba, oras iti panagdalos, oras iti panagluto, panag-cellphone, panagkudkud iti likod. Ha? Da oras na dagita. Kan aminan pare, da oras na. Kasi nga nasiglat ka nga ron para Andres. Ay, kat siyempre, ako pa. Mapanak latay ti lugar akayat ko apapanan. Maramit ko amin na kayat ko. Oh, tamat Itaag lang itinasakit ni silang. Ay na, agpagpagan na. Agsangit yun, kasday. Anya? Wen pare, mamati ka di. Sak ngamin di klase ti lalaki, asaan na paiturayan iti asawa na babae. Malalaki ka nga ron. Ano kasta pare Andres? Siyempre, ako pa. Isungawan ti parikot iti kaadak ita dito'y kasaran. Agaw idak iti kayat ko nga oras, pari Gregor. Apay ang nagbayag ka asim mangput, Andres. San ka di ngayon bagakin ka adwa nga oras mula ang ije kasaran? Kuha bakit?
Ay, pasensya kan, medyo nabayaganak. Gaputa nagis-istorya kami pa'y kadagiti kukumparek. So, sorry talaga, bakit? Ala, palabsit day nga inaramid mo, Andres. Amumutan ti rules and regulations dito'y balay. At the oras ti panagluto. Sana yan. Wow, bakit? Amok day ta. Anya pa lang nga iter aramidam, Andres. Agluto kan iti pang malumak. Pang malumak kunak. Tanangan kamutan, iti na pa na makasaran. Uwan bakit? Inak agluton iti pang maluman. Mapanakon. Sa dino ti ko nam apapananta, tatang? Mapanta tumulong agparti ti baboy iji balay da Clara akasinsin mo kunak. Kasangay iji inaude nga anak na. Kwa, tatang. Anya akwa Andres. Mayat ka tumulong wino saan? Sige. Uwan. Umayak tumulong agparti iti baboy iji balay da kasinsin ni Clara. Umayak ko nam, ngam kasla mapilpilitan laeng matisong batmaw. Saan man, tatang? Umayak mo tumulong agparti iti baboy, Ala, agpakada ka nga rod kinisilang nga asawam. Tapno amo na ti papanam. Ken awisem tumeten amapan maki-birthday. Uwan, tatang. Please, silang bakit? Kwa, inakla tumulong agparti iti baboy iti balay da Clara akasinsin ko. Manjak, di ka palubusan, Andres. Anya? Bakit? Naibagakon kini tatang, umayak tumulong agparti iti baboy. Iso apang aasim mo't kumaa, tapalubusan na. Kan may sa, imbitado ka amapan maki-birthday, bakit? Awan ti panawin ko amapan maki-birthday. O di, saklaangan ti mapan. Iso apang aasim, bakit? Palubusan na kumutan, please. Ala, palubusan ka. Yes. Ngam, nasken asurutem ti rules and regulation. Dito'y unag ti balay, Andres. Aglaba, ken agdalus kapay dito'y balay, sakbay amapan katumulong nga agparti iti baboy. Uwan, bakit? Tinapatag, palubusan na kamapan tumulong agparti iti baboy. Anya lakit din na ya. Ada reklamom, Andres. Ay, awan na. Awan, bakit? Saan nakagreklamo? Apay, adi mo kakuyog ni ipagsilang nga imay dito'y balay, kasinsin Andres. Sapay nagado ti sagana. Kwa insan, mabain ka nung umay. Anya ko mga iti pagbainan na. Kat datayo laang mat nga kakabagyan ti ada dito'y paskan, insan. Limlimtag ngamin dagiti mata na, insan. Uray ti bibig na limtag. Ha? Apay, anyat napasama kini ipagsilang kasinsin Andres. Kwa, tinibab ko Wan, tinibab ko di na. Iso nagsangsangit insan. Anya? Una, Inaramid mo kan kuha na day ta insan. ako pa. Kasano Jack aramidan. Jack maibaon nga agluto kan aglaba. Kan agasam, iso pa iti daganas na asuman Iso aday jay, tinibab ko Anya? Amumatan ti ugali kinsan. Saan nakapa iturayan iti asawak? Siyak, ti masurot ti balay may. Amin nga ibagakin ko na, ay naskan na tungpalan na. Apay, anarabyan ka simangput, Andres. Ah. San ka di nga imbagakin ka, mabit ka laang amapan tumulong agparti iti baboy, iti balay da Clara? Sorry, bakit? Kinapudno na. Agawit ako man. Ang kinasarsarita dakpay mo dagiti kakabagyan mi. Iso aday jay, nabayaganak
O sige, palabsik mananday ta nga inaramid mo. Basta di mon ul-ulitin, ha? Ay, promise, bakit? Saan ang maulit pa eh? Agawid akto adagos dito balay. Nasayat nga ron no kasta. Ay, inkaalaan di lana. Ay, ilutom tinasakit ta sakak. Ilutad? Bon, Bakit? Ni, disoras ang tirabi eh. Kahit kunti maturog. anya? Ah. Agreklamo ka, ha, Andres? anya? Inkaalaan di lana, when no saan? Wen, lakon. Di ka nagungungat. Anya ka lakid. Katingaw! Wen! Mapanakon, bakit? Nay, si kamot ti umay gumatang iti sidaan nyo dito Tersenak, Andres. Napanan ni sila nga sawam. Pinanawak ng agsang sangit iti balayan. Nanang iseng. Ha? Apay ngagsangsangit na pinanawam ako na. Inong ungtak nana. Agasam, naladaw ang nagluto iti pangaldawan mi. Kan awan pa iti na isagana asidaan mi. Oh, Anya? iso atap no awanan ti Riri. Ay, sa akon mismo ito may gumatang iti sidaan mi dito tersenam. Hay, makabannog ti agong ungat latan nana. Masos, naguyong kamutin nga asawa, Andres. Siyempre, ako pa. Ang niniwan ko pa ilang ang makita na, ay mabutbutoy na. Saksak luten nan adagiti dakulap na. Kasla ubing abasit among ungtan. Anyan? Dito kita nyo Ingatok lang dagiti kidkiday ka. Ay na, agpigpigirgirin at boses na. Aya? Dandan ni di na pa yan, maiyas ka dagiti saka na amag na, gapo iti buteng na. Anya? Apay anak bayag ka anapan gimatang iti sidain ta iti tersena ni Nana Iseng, Andres? Siguro! Ar-armam dayjay abakit. Anya? Ay, ni bakit mat? Apay ko mga armak nga bakbakitahanan. Napinta sa balutin natay ni Nana Isingket. Mga no ar-armam dayjay abakit, ha? Dakas ka kanyak no aramidom dayta. Anya lakit din ni bakit ko aya. Jack to pulos aramidan dayta, bakit? Ta si kalain ti ay ayate. Ngam apay nga rod, anabayagan ka iti tersena na, aber? Pila-pila. Uy, nagadong amin ti gumatgatang iti tersina na. Uy, pila-pila. Kasta nga peso. Dayta ti rason, no apay asa anak kaawit adagos dito balay. Mala, idasar mo nga rodin dayta iti lamisaan, tamangantan. Mabisina kon. Katingaw! Uy, silang bakit? Tumaraya ko, nakastuyo po ba? Ayapo, ti sinalbagan alalaki. Nagbuelo pa yati maraya na pan iti kusina. Kaslang, ay no, kaslang mga asar ti awanan bain. Awan mo't ni Marisilang dito'y balayo para Andres. Pinagtalaw ko na. Anya? Well, Pinagtalaw mo ni Marisilang ko nam. inulit mo lang di imbagak. Kasano mga min? Nagsadot. O di, pinagtalaw kon. Nagturod ka na ng papano kin ni Marisilang para Andres. Biliba ka talaga ken ka. Kasano? Di na mga min surusurutan ti rules and regulation ko dito balay. Iso aday jay, nagrungrungaab nga imadayaw. Ha! Pulos adyak kinaasyan. Anya lakit din para Andres. Apay nga inaramid mo ti kastakin ni bakit mo. Nakakaasimot ni Marisilang. Oho! Rumbang lang kan ko na tikas jay pare. Sana rumbang akaasyan ti sadot a babae. Oh. Kahit nagsina kayo nga rodan pare. Kasta na, pare Greg. Ken addaken ko anan, no may agpakaasi kanyak nga aklunak manan. Anya? Ang, depende day ta ano, aklunak pa itibiyag ko.
agparintumang pay nga umuna iti sangwana. Sakbay ko apakawanan, pare Greg. Unak man no pinagtalaw ni pare Andres ni Marisilang. Ngam apay ang nakitak mo't itay ni Marisilang nga imarubayan ije balayda, tata. Saan mo't apimanaw ni Silang di tabalayda? Anya? Napanla naglabay di karayan ni Silang itay agsapa. Iso nga awan di tabalayda itay. Anya lakit din ni pare Andres. Pinagulbutan nakpay a pinagtalaw na kampay iti ti asawa na. Diyay sa nga gasot nga ibalikas na. Ay, may salaeng ti pumudnaw. No daduma, awan pa'y ti pumudnaw. Anya ti ketyo asawan, tata? Kabisado ko, ti ugali ni Andres sa putot ko, Greg. Ay, hijak la kaya tagsao, tapno saan mo't amabainan. Ha? Tilang may bagak. Kaslatok mem ang nakamatisan ni Andres no nagsaon ni Silang nga asawa na. Anya? Anya nga tano ikusay kan ipungot-pungot ko ni Silang kamayatan amang mangan. Anya nga tang iti reaction na. Apay akit takitaan na, Andres. Diyak kaya ti panang kitkitam kanya ka. Lumaban ka? Ni bakit mo't? Apay kumangay ang lumabanakken ka. Pangarap ko lang di pampanunutek. Bakit? Anya? Anya dahi ta pampanunutam a pangarap mo ako na. Pangarap ko ti agrest in peace. Bakit? Anya? Pangarap mo ti agrest in peace? Kunam, Andres? Ti kahit ko asawan. Jakon ituloy. Jakon ituloy ti mangan. Tainak ibalay bayan dagiti lupot ta alinabaam ije karayan. Sambutek man kit ti darang ti init. Tapno mamagaan na dagos dagiti badbado ta bakit? Anya? Rule number 1, aglaba. Rule number 2, agdalos. Rule number 3, agluto. Rule number 4, makichinda. Agawid na dagos. Sanyag baybayag itiruar. Rule number 5. Kasinsin Andres. Kasla nagunag ti pampanunuto ma. Nagadayo ti nakaiturungan dagiti imatang mo. Si kamat gaya minsan. Urayak lang ang makaluto iti kanin minisilang. Iso nga, agistambayak mampay lang dito paraangan mi. Kasta? Waninsan. Liklikak ti agunget, iso arimuarak man bit. Ang mga niya minno mapagsasawak manin ni silang kat agtalaw tumanan. Anya? Nauma akong agunget insan. Nasakitan ti karabukob kong aglalaaw tunggal adda kamali nga aramidan na. Di mo unay ung-ungtan ni ipagsilang, insan. Agasawa kayo, katrumbang laang irespeto mo't. Ay saan? Uray anyat aramidak insan. Natangken ti ulo na. Di na surusurutan ti rules and regulation ko ijabalay mi. Awan ko matiparikot, nusurutan na amin dagiti rules and regulation ko. Intun ko, ay isinak manan. Anya? Ay, nagsasaw ka. Kasla, naglaka ti mangisina iti asawa, insan. Nalakalaan mo siya, kinsan. Ako pa. Saan ang nasakit ti bakrang ko ang mangisinakin ko, ana? Tandaan am dayta. Ang halakit din na ya. Ika man na, hindi umay dito tirsi nakagumatang iti masapsapul yaw iti balayaw, one rice. Ay kat, wan na.
Saklatan ati mang trabaho iti trabaho ko man ni silang tapno awan tiriri. Oh. Ha? Hay! Makabannog ngamin ti agungong ta kanayon. Amoy na na. Ay na. Nagsadot da a babae. Day talag tugtugaw ngagmalmalam ti aramidan na iji unag ti balay mi. Aya. Surun kon. Ay, Andres, ano samlatan ajay asawam? Di mo na'y ungungtan. Tadamurik na ang masakitan. Agyaman kit di na naano sa nga asawa na. Ay, no sa bali lang nga lalaki. Ang mga no tinapis kas kada inarabisdan Ha? Uray nung ungtak. Na, asla tulang. Saan lata dumdumnag? Tulang sa ngagpaiso tayo di nana. Pusor kon. Ay, manyaraki day nan rice. Ibaga mo, no niya di katangam. Madlaw ti langam ti makapungpong tao. Ay talaga, nana. Sige, gumatangak man iti, anya day jayan, plaster sa? Wan, plaster. Ha? Ay, anya klase pagplaster day ta? Diyan kwa, dito ini. Diyan pag-plaster jay baba, dito. Amoyo tayo jayan. Unen. Sika talaga, Andres. Napkin ko nama. Napkin. Ay, kunak no, banid. Sige. May sa pak nga ro ti katangak napkin. Isaw. Itid mo, gawid akong. Malawad. Abit lang talaak ta gat-gatang mapagplaster. Ay, estay. Hay! Napkin! Aray! Ah. Nay, agbasbasa ka matitipagiwar na. Wen pare Andres, may papaniti problema ti Pilipinas ti basbasae. Dagiti latan agturay ti gobyerno ti masursurot. Aya. Nasak pare. Jak pagparikutan dagita abambanag. Tauray anya pailat aramidan ti gobyerno. Ay, awan asawa lat na ti masurot. Sana ya? Anyat kunam pare Andres. Asawa lat na ti masurot kunak. Naturturay lat na ti asawa ngam ti gobyerno. Anya? Tati mapaspasamak di balay da pare Andres. At danangag ko akaribuso itay. Asos, kabilin sa amot ni pare Andres da asawa na. Narigat mo't nga rod ti makibiyang. Tariri ti agasawa da ita. Ni pare Andres mo't nagtaray ang nagpaamyanan. Asos, ayat napasamakan kang kuwana. Limlim tagtirupa, kina pisang-pisang ti kawas na. Nagtaray ngay madayo. Kunak man no iso tilintag di tabalay da. Diyan magayam rupa na tilimtag. Anyalakit din ni pare Andres. Lawas na di ka nag-awawi di jibalay Andres. Agawid ka kiday. Tagsarita kayo na imbag kinisilang nga asawam. Ay, manjak tatang. Aguyong. Ay, naguyong ti asawa. Kunak kuma. Nagtaod laki di tipuli dagiti narurungsot at tattao da a babae. Anya? Uwan tatang. Isong agtali na idak pa ila dito balayo Ti asawam di tuk-tuk-tuk, Andres. Sikat isapsapulan na. Umay na kan sukunain. Tatang. Agawid kan tagsarita kayo na imbag kinisilang asawam, Andres. Nakaamirisak, Andres Lakay. Pakawanan na kun
Diyak kayat nga umadayo ka kanyak. Ay, ko. Di naktumot ngamin ammo nga ay aywan mo't. Aglambing ka kumamot kanyak nupay kasta. Agkid-kid dawak iti pamakawan mo. Di kan pumampanaw. Dito'y kalatan balay, wan. Sige, Wen. Pakawanin kan. Pakawanin nakmatan. Dadagiti nagkurukurangakan ka, bakit? Alawan, Andres Lakay. Agpinakawantan. Umay ka man kiti. Papanantay. Mapantay jay si Led Lakay. Ha? Aglabing-labing taman. Umay ka na. Wag, bakit? Nagkarami tayo ti Andres Junior. Ay, may kano. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.